sa libuag. Wow! Sige, kamu una. Ay, bakit yun? Kamu una. Ano ba? Kamu una. Hindi mo magsanilas. Naligo ba? Diyan, hindi tayo doon. Kaya kay lasing ko rabataman. Langoy. Alibuag. Alibuag. Nakay pulit-pulit ah. Luya, guys. Tre. Kau sa tre oh. Namaligo ko. Eh, baba ni Malik yung baba. Kabidyo na na. Dara wiri. Namaligo ko. Ah. Ay kabalak ka. Ay, ako sa jowa. Ito si Milo ko. Guys, ini sa libog, guys. Bang tao, guys. Libog, guys. Dagang tao. Guys. Kapula, guys. Yang karon pila, guys. Go. Tugno kay mga wonders. Bigas daw. Wala mo na ito. Kan! Ako runen! Asa ibuta? Ay, kailangan na mo langoy ko. Langoy. Peace.